Adlaw nga Sabado karon mga kaigsuonan, petsa 22 sa bulan sa Mayo tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan kapitulo 21 bersikulo 20 ngadto sa 25. Milingi si Pedro ug nakita niya nga misunod kanila ang tinun-an nga gimahal ni Jesus. Siya kadtong midip-ig sa dughan ni Jesus sa ilang pagpanihapon ug nangutana, "Ginoo, kinsa ba ang magbudhi kanimo?" Sa pagkakita ni Pedro kaniya miingon siya kang Jesus, "Ginoo, unsa may dangatan niining tawhana?" Si Jesus mitubag, "Kun buot ko nga siya magpabiling buhi hangtod sa akong pagbalik, unsa may labot nimo? Sunod lamang kanako." Busa mikaylap ang balita diha sa mga sumusunod ni Jesus nga dili mamatay ang maong tinun-an. Apan wala moingon si Jesus nga ang maong tinun-an dili mamatay, igo lamang siyang miingon, "Kun buot ko nga siya magpabiling buhi hangtod sa akong pagbalik, unsa may labot nimo?" Kini siya mao ang tinun-an nga nagmatuod ug nagsulat niining mga butanga ug nasayod kami nga tinuod ang iyang gisulti. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.